dili na mo subay sa iyang agiyanan. Mangita kinuktawo nga iyang marumbo, daghang katalagman sumala ni Master. Ang tao mag-antos ug kasakit nga walay sukot. Ang pundok ni Master nga PBCM ra, maoy kasiguruhan sa kaluwasan. Kung mangita kag tinuod nga paglaom, pagampo ug paminawa, ang pulong sa Dios nga gikan kaniya nga makaluwas sa ikatulong gubat sa tibo o kalibutan. Mga kaigsunan o mga mahal namong tigpaminaw, nining tungura karon ano sab kini ang programa sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. Kini ang tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Kini karon ang inyong alagad Chief Minister Reverend Charlie Eugenio. Kinasingkasi nga magadapit kaninyo o mga panghinaot nga kamong tanan garon ang kamo sa kabaskog sa inyong mga panglawas. Then may magamit na to sa pagtimbang-timbang sa mga kamaturan nga makapaghatod sa tao ngadto sa kaluwasan nga kini gitudlo ni Master kanamo padayon sab nga among gitudlo kaninyo. O kung doon na may mga basahon o mga referensya nga gamit namo, kini gigamit dili para sa pagsupak sa Biblia. Og niring tungura mo mainitong pagpangamusta sa tanan nga mga kaigsunan sa nagakalinlain nga mga dapit. Kumusta kaninyo? Og labi na sa mga chapter president, kumusta sa ninyo? Labi na sa inyong pag-abaga sa pag-angkon sa radio station para maialaga kining atong tulunganon. O ingon man sa tanang mga membro sa PBCM compound, sa mga nagbarog hugot sa pagpabilin sa pagtulunan nga maoy gipapabarugan ni Master, kumusta kaninyong tanan? O ang mainiton sab nato nga mga pagpahibalo kanunay nga samtang dili pa mahuman ang atong PBCM Palace reconstruction kanunay kita nga nagapanghinaot o nagapangawhag para sa atong pagpanglikom niya na para sa inyong donasyon para sa pagpaygayon. O ang brother Jerry Edkila, no? Kumusta kanimo brother? Diri sa dapit sa Tagulon, Misamis Oriental. O ilabi na usab diri sa dapit sa mga kaigsoon sa natumulan, no? Sa mga Prekiti family o guban pa. O ilabi na usab sa chapter president diri sa Taguluan, ang brother Bernardino Arias. Kumusta, Brad Adin? Og nini tungod karon magpaila pa ang kauban pa ebanghelista. Kumusta kaninyo mga kaigsuonan ug mga mahal namong tigpaminaw, kini usab si Evangelista Brother Elmer Piculados, isa sa makig-uban kaninyo niining atong tulumanon, mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Aron sa way paglangan, magpaila pa ang uban nga Evangelista. Kiniusab niya igsoon, Evangelista, Brother Dibs Rizaba, nangumusta ka ninyong tanan, mga kaigsuonan ug mga kaigalaan. Katambayayon na usab ninyo karon nining atong tulumanon, mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Makauban ka ninyo sa paghatod karon sa kamatuoran. Ug naihatag ko pa kamo sa kabang ministro o Evangelista. Kumusta og maayong pagbatalingog usab sa gihapon kini ang inyong igsoon Evangelista, Brother Juan Ronilo Mangalos, magig-uman usab kaninyo pinagi sa paghatod sa mga kamatuoran. Ingunini kita nga oras mga kaigsunan sa inyong pagpatalingog nining 38 na ka mga radio station Visayas ug Mindanao mabati ang programa sa PBCM nga naguluhan mga langitong lamdag sa kinabuhi. Kumusta kaninyong tanan karon ini inyong pagpatalingog dining oras sa inyong pagsunod dinhi sa radio, sa inyong pagpaminaw ingon man sa pagsud-ong ninyo sa ato ang programa sa Facebook Live. Kumusta kaninyong tanan? O atangi usab ninyo mga kaigsunan ang pag-open na usab sa ika-39 na ka radio station nga ma-open karong umaabot nga bulan sa February dinhi sa Malangas,
Sambuanga, Sibugay, diin gidumalahan ka na sa mga pamilya Lopez, pagkahigalag mga kaigsunan. Sa tanan nga mga kaigsunan sa pagtulunan sa PBCM, dili nato pagkalimtan ang atong hiniusang panagtigom nga ato kining gisaulog katulo sa usa ka tuig, ato kining gitawag og PBCM General Conference of PBCM Fiesta Celebration. Mao kini ang Marso 10, Agosto 19 ug ang Disyembre 29. Busag yawag ang tanan nga mga kaigsunan sa pagtambong nining mga higayuna. Kumusta sa inyong pagsunod o pagpatalingog dinhi sa programa sa Cagayan de Oro City nga mabati ninyo sa sibihan sa RPN DXQO Radio Ronda. Matag Domingo kita mga kaigsunan, alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon. Adunay pagsubli dinhi sa matag adlang Martes ug Huwebes. Alauna 30 ngadto sa alas 12:30 ang takna sa kahaponon. Live sa Facebook ang atong programa. Makita usab kini sa YouTube ug ingon man makita kini sa Parasat Cable TV sa Channel 5. Kumusta usab sa atong mga tigpaminawan dinhi sa Villanueva, Misamis Oriental? Ang atong programa mabati ninyo kami matag adlaw nga Sabado dinhi sa Power Radio. Duha ka hugna kita magkaigsunan sa inyong pagsunod. Unang hugna alas 3 ngadto sa alas 4 ang takna sa kahaponon. Og mabati ang ikadong hugna sa alas 6:30 ngadto sa alas 7:30 ang takna sa kagabion. Live sa Facebook ang programa o gitagaan kining kinabuhi sa atong kauban nga ebanghelista o ministro, Brother Dever Saba. Usab ang nagahatag niini og kinabuhi mao ang GRM Auto and Motorcycle Parts Trading. Diin ga pamaligya sila sa mga brand new tires and batteries na himutang ang ilang tindahan dinhi sa Barangay Luok, Villanueva, Misamis Oriental. Ato usab gipangumusta si Attorney Ramil G. Carion, ang atong PBCM Legal Counsel. Ato sa nga gipangumusta Brad Dever ang atong igsuon dinhi sa Dabliston, Isende o Sultan Naga de Bapuro sakop sa probinsya sa Lanao del Norte. Kumusta kanimo Miljon, Kisimundo og sa imong pamilya? O ato usab gipangumusta si Brad Nicky Hermias dinhi sa United States of America. Kumusta kanimo Brad Nick? O usab daghang kayong salamat Brad Nick sa imong gipadangat nga amount kang Reverend Charlie pinaagi kang Ma'am Ludibing. Og usab ato usab i-display sa screen ang atong mga bagong basahon. Kung naglantaw kamo sa atong video mga kaigsunan, makita ninyo ang mga bagong basahon. Og usab ang uban pa natong mga basahon makita gyapon ninyo kung naglantaw kamo sa atong video. Approve kini ni Reverend Charlie. Busa kuha na kamo og copies niini, available na kini dinhi sa atong main branch dinhi sa San Antonio, Hasaan, Misamis Oriental. Ug usab dugang pa ato lang i-display sa screen no. Mao kini ang second edition sa kini nga atong basahon nga naguluhan ang katumanan sa tagna sa Ecclesiastes 4:15. Busa kuha na usab kamo og copies niini mga kaigsunan. Ato sab nga ipahibalo Brad Dever sa gusto nga magpadangat sa mga pangutana ay text lang sa numero nga makita sa screen o kato nagapaminaw sa radio. Padangat lang sa inyong mga pangutana nini nga numero 0917-811-8882. O usab dugang pa Bradron atong ipahibalo sa atong mga kaigsunan nga kini si Mr. Aquilino Valencia ato maning kaubang kanhi nga ministro no. Kung naglantaw kamo sa atong video, tutuki lang ninyo. So ayaw na ninyo tuuhi kay gitagak o gi-expel dani sa pagtulon ang PBCM. Kung aduna may pagsibya niya sa kahanginan, dala ang magtutudlo kana iya na lamang og wala nay kalabtanan ang pagtulon ang PBCM ni ana ubos sa pagdumala sa atong executive and vice president ug at the same time chief minister Reverend Charlie Eugenio nga mo'y kasaligan ug sinaligan. Og aron sa paghisgot sa tema, ihatag ko kamo pagbalik kang Reverend Charlie. Ang ato karong pagaisgutan nini karong higayon na Brad Elmer, Brad Dever, Brad Ron, mo kini ang pagtubag sa ikatulong komento o pangutana ni Boy Ortiga no, part 2 kini, series sa number 1. O atong gipahibalo usab nga kining iyang mga pangutana sa wa pa siya magsugod gyud og pangutana, nagapusot-pusot na ning iyang mga pangutana busa kining atong mga pagtubag sa ikatulong komento pangutana ni Boy Ortiga part 2 series sa part 1 kay ato man gi-continuous kani napay iyang pangutana gyapon aside niini. Pero sa dili pa nato pagatubagon Brad Ron, ato sang
Pag pangamustahon bradon ang uban pang mga nagapangutana nga sa mapailobon sila niini sa atong paghangyo nga dili sila ipagkabalaka kay kung kinsa tong nag-una ikaduha ngadto sa ikapila nga nangutana bradon mao mo toy atong pagaunahon. Ato laghangyo nga magtagad sila kay dili sila mahigawan kay ang ilang pangutana ang atong tubag ilagyod nga mapaabot. Tiroy kina Reverend o mao kini ang mga pangalan sa mga nangutana. Una dinhi mao kini si Boy Ortiga, din mao ni ang atong gitagag pagtagad karon. Ang ikaduha mao si Rigor Isalid Anyip dinhi sa Sumilaw Bukidnon ug ang ikatulo mao si Iliboy Dikdikan dinhi sa Minglanilla Cebu ug ang ikaupat mao si Nobyembre 4 Mambaling Cebu City. Kumusta kaninyo nga nagapadangat sa mga pangutana o ginaot nagsunod mo aron nga makuha ninyo ang tubag niining inyong mga gipadangat nga mga pangutana. Balikan ta ang atong paghisgot sa uluhan sa atong tema no nga mao kini ang pagtubag sa ikatulong komento o pangutana ni Boy Ortiga Part 2 series sa Part 1. O samtang kini atong pagatubagon atong ipakita bradon nga ang mga kalig-onan nato nga kun motubag ta dili ta magpapasobra buti pasabot dili ta magdugang sa mga nakasulat sa Biblia. O kung do naman diha kung unsa man tong pagkapahayag sa Biblia mao lang gyapon to dili gidato pud kulangan inigbasa bradron. Tinuod. Kung mosipyat man paglitok na pero dili na totally naghisgot o gipang-usab ang mga nakasulat sa Biblia. Ay na ang mga pag-display nato nga mga nato usaon niya nini bradron. Mao ni ang atong mga gipasikaran nga mga nakasulat sa Biblia Reverend nga kung kita manubag or magapahayag kita sa atong doktrina di ta magdugang sa mga nakasulat o dili pud ta magkulang sa mga nakasulat sa Biblia. Una dinhi alang sa mga naglantaw sa atong Facebook Live, makita ninyo sa screen, pero niadtong nagsunod sa atong programa sa radio, mao kini ang mga teksto. Una, Deuteronomio Kapitulo 12, versikulo 32. Ang ikaduha, mao ang Deuteronomio Kapitulo 4, versikulo 2. Ang ikatulo, mao ang Proverbio Kapitulo 30, versikulo 5 ug 6. Ang ikaupat, mao ang Jeremias Kapitulo 26, versikulo 2. Ug ang ikalima, mao ang Pinadayag Kapitulo 22, versikulo 18 ug 19. Diin kining maong nakasulat sa Pinadayag 22, 18, 19 Reverend atong i-display sa screen kay akong basahon. Akong pasidan-an ang tanang magapatalingog sa mga pulong sa propesiya niining basahona. Kung adunay magadugang niini bisan unsa, kaniya igadugang sa Dios ang mga hampak nga gihisgutan niining basahona. So delikado di ay no Reverend kung magdugang kita sa mga pulong nga nakasulat sa Biblia, dunay pagdugang sa hampak nga igahatag sa Dios niadtong nagdugang sa mga nakasulat sa Biblia. Sa 19 naman dayon nga bersikulo dinhi sa Pinadayag nga kapitulo 22 gingon, ug kun adunay magataktak og mga pulong gikan sa mga pulong sa basahon ining propesiya, pagataktakon sa Dios ang iyang bahin diha sa kahoy nga nagahatag sa kinabuhi og diha sa balaang syudad nga gisgutan ining basahon na. Delikado gyapon kay kun taktak or magkakulang kita sa mga pulong nga nakasulat sa mga basahon, ang bahin sa kinabuhi diya sa balaang syudad nga gisgutan ining basahon na taktakon usab sa Dios. Mo kini ang prinsipyo lugar nga atong gibarugan bradon sa gitudlo ni Master Kanato, Brad Elmer, Brad Deber. Busa kung manubag ta, nakita og nadungog na nato ang among mga rason nga dili gid namo pasubrahan ang saktor gyud nga nakasulat sa among mga pagtubag niini kang higalang Boy Ortiga. Og atong i-display ang kinatibuk-an niyang mga pangutana og dayon sa maong mga pagbahin-bahin ini Brad Deber, no? Okay, Reb. So, atong i-display sa screen no, ang comment, kinatibuk-an nga comment ni Higalang Boy Ortiga. Mao kini kung nagalantaw kamo sa atong video. Dayon ato man kining gibahin, Reb, sa katulo. So, mao kini ang unang bahin o una niyang komento. Matud pa niya dinhi. Good AM sa inyong tanan diha. Para sa ako dili pagailhon nga Espiritu Santo si Master Tomas di Eugenio Senior. Kay tungod kini siya usa naman kapatay na Dios. Ang Espiritu sa Dios nagbalhin-balhin kini siya nga mga lawas
ug konsekensa kadtong iyang pagasuluban, siya na usab ang pagailhon nga Espiritu Santo. Unang Kronikas, Kapitulo 17, versikulo 5. Dayon ikaduhang bahin rin, matod pa niya din sama ni Hesukristo, ang Espiritu sa Dios mikunsa diha kaniya. Lucas, Kapitulo 4, versikulo 18. Busa, mauman usab ang Espiritu Santo diha man kang Master Tomas, busa si Master Tomas ang giila nga Espiritu Santo. Matod pa niya din dugang pa, ikatulong bahin o ikatulong komento. Karon kay ang Espiritu Santo sa Dios mibiya naman usab sa lawas ni Master Tomas, dili na siya pagailhon nga Espiritu Santo, kundi kung asa karon ang Espiritu sa Dios, siya na usab ang pagailhon nga Espiritu Santo. Basta atong nadungog o atong nalantaw usab ang mga na-display na mga pamahayag o komento o pangutana kay busa gani nabutang kining pangutana tungod kay kinahanglan man gyud nga among tubagon kay iyaman ming gilekturan buti pasabot nga papangitaon namin yag lawas kang master kay patay na lagi kuno, pero samtang dili pa nato kana tubagon, pamation nato ang usa ka bililhon pong awit, Brad Ron, Brad Deber, Brad Elmer, nga kining awita na base kini sa kasulatan sa pagtudlo ni Master nga aduna gyud tulo ka dakong panahon gikan sa man sa anak ug sa Espiritu Santo. Busa tungod kay ang Espiritu Santo mo may ikatulong panahon, tulo ra man na taman. Sa panahon sa Espiritu Santo walay gitug-an nga mangita kita og lain sama sa gihuna-huna ni Boy Ortega. Ni atong patalingogan. Sa unang hug na kaluwasan sa tao, ang pundok lang sa Israel. Usa lamang ka pundok ang gitukod ni Jehova, ug ang iyang mga bala ang propeta. Siya lamang ang gitudlo ug pagmantala sa wali nila. Apan miabot ang utlanan sa dapit niya, ug miingon siya. Mao kini ang akong pinalanggang anak, pataling hugi siya. Ang iyang anak mao si Ginoong Hesukristo, siya nagtukod usa ka pundok, ang iglesia ni Kristo. Usa ka pundok para sa kaluwasan sa tao, ug siya si Kristo gimantala sa iyang mga apostolo, ministro, aron nilang dawaton ng iyang pagtulunan nga gitudlo sa mga tao. Ug miabot na usab ang utlanan sa panahon, ang atong Ginoong Hesukristo nagpadala og laing manlalaban, ug mao na kini
pagpatik sa Espiritu Santo nga niini dili ka magbasol ug magmahay busa ang tugon ni Master siya miingon. Ayaw gubaa ang pundok nga PBCM diha ka mo magapapili. Basin magbasol ka mo unya sa iyang pagbalik ni Master sa adlaw ug pagpanunya. Kung niabot na sa mangutlanan sa panahon ang atong Ginoong Jesucristo nagpadala og laing panlalaman ug mauna kini adtong mga panahon. Ang manlalaban nga mao ang Espiritu Santo, ang katumanan si Divine Master Tomas D. Eugenio iyang gitugon ang usa ka pundok nga PBCM. Kini mao ang pasagutan alang sa ilang kaluwasan. Ug mao nga kini ang tugma sa panahon, kini mao ang pasakupan alang sa ilang kaluwasan. Atong nabati no ang maandindot nga awit mga malamong tigpaminaw Brad Elmer, Brad Eber, Brad Ron. Og balik kita sa pagtubag nga mahitungod kang Boy Ortiga no sa iyang mga pangutana og atong napamatian ang awit nga nakita sa ikatulong hugna nga panahon sa pagpatik sa Espiritu Santo nga usa ka pundok lang gyud sa Espiritu Santo ang PBCM gitukod ni Master para sa kaluwasan. Busa wa nay lain nga sa katarungan adisyonal nga mga pagpadala sa pagpangutana ni Boy Ortiga nga papangitaon pa minya og lain nga lawas kay patay na kuno. Ato basahon ang una nga komento niya sa atong gibahin-bahin nga pangutana niya o comment, Brother Eber. Ni Areb atong pagabalikan sa pagbasa, matod pa niya dinhi unang bahin o komento pangutana, matod pa niya dinhi. Good AM sa inyong tanan diha. Para sa ako dili pagailhon nga Espiritu Santo si Master Tomas D. Eugenio Sr. Kay tungod kini siya usa naman kapatay na Dios. Ang Espiritu sa Dios nagbalhin-balhin kini siya nga mga lawas ug kun si kinsa kadtong iyang pagasuluban siya nausab ang pagailhon nga Espiritu Santo. Iya din gibutangan din bersikulo sa Biblia Reb, unang Kronikas kapitulo 17 bersikulo 5. Mao ni ang iyang gibasihan mga mahal lamong tigpaminaw nga pabalhinon minya o ipapangitag laing lawas kay patay naman kuno si Master. Ang espiritu daw niya nagbalhin-balhin. Atong pagkabasahon ang iyang sitas Brad Elmer kung tinuod ba nga kini mo'y basihanan sa pagbalhin-balhin og lawas katong iyang sitar nga unang Kronikas kapitulo 17 bersikulo 5, Brad Elmer. Nyari, kay wala ako magpuyo sa usa ka balay sukad sa adlaw nga gipadala ko ang Israel. Hangtod niining adlaw, apan ako magbalhin-balhin gikan sa usa ka balong-balong ngadto sa usa ka balong-balong ug gikan sa usa ka tabernakulo ngadto sa usa. Atong nakita no nga iyang gipakita nga ang Dios di ay dinhi nagbalhin-balhin og kining gisgutan diri mao man si Jehova sa Old Testament nagbalhin-balhin siya kay sa gi-highlight read nato apan ako magbalhin-balhin gikan sa usa ka balong-balong ngadto sa usa ka balong-balong
o gikan sa usa ka tabernakulo ngadto sa usa. Lugar bot nimong ipasabot higalang Boy Ortiga nga katong balong-balong nga iyang gibalhinan, iyang gibiyaan to kay namatay na lugar ng balong-balong nga. Nibalhin siya glaing lawas na pod si Jehova. Una-una, igalang Boy Ortiga ang imong gipadangat, wala muhaom, nakabasa lang kag balhin-balhin, uni ang gibalhinan, balong-balong ato sa isa pod ka balong-balong, sa tabernakulo ngadto sa usa, di kong nibalhin ni, husto ginang imo og lawas ni. Dili kana nagisgot og lawas. Kay kanang tabernakulo diya niya na, mao kana ang gibutangan sa napulo kasugo sa Dios gani niya na. Ha? Mayong mahibaw-an nimon dayon ang ato karon nga gipasikad tungod kay gibahin nato nga ang atong pagmamatuod badron nakita sa gitawag og sa pagpamatuod sa doktrina sa second child badron nga ikaduhang bata, pero sa dili pa ang ikaduhang bata mutunga nga maong Espiritu Santo sa katumanan, master. Ang una, ang first mao ang atong Ginoong Kristo, kuhaan natong motibo ang sistema sa matag panahon. Kay kun ang panahon sa Espiritu Santo sa pagdangat, nag-ingon si Master nga doon na pa'y ipapangita nga lawa. Susto ka gyud Boy Ortiga, kay miagi man ka pag-PBCM. Mong ginganlan ka na mo og pobre CM. Kanang CM diha, mo nang among gingon nga kanang C sa English na, kung magsugod tag EBC, pero sa Tagalog, abaka. Eh kung nag-ingon mig pobre si im kanang sidya katumbas na sa ki pobre ka kon ang im manabot. Nakaron imo ming gitagaan sa mga nangaging pagpanabot na palpak man tong imong upat nga naglingkod sa eskina sa kalibutan, ikalima dayon nas taliwala. Matud pa nimo, remind lang ni nako. Ang bato sa pamag-ang nas pikas iskina naglingkod og ang 5 kabok mata pagsusi pa 7 mana sa ibabaw sa bato. Unya ang ikatulo din ang buhing bato, ikaupat dayon ang dakong bato. Sa ato pagikan sa bato sa pamag-ang, dakong bato gisgutan dayon nga 5 ka mga mata pero 7 ay kabok mga mata na sa ibabaw sa bato ug ang buhing bato. Ang ikalima dayon nga para ipataliwala bisig asa pa diya ang puting bato. Katong upat ka bato way labot sa puting bato, si Kristo ra gyapon to. Nagiunsa nimo na sa pagpanabot sa marani ini. Nakaron sa nakapahayag og nakasulat sa Biblia brethren. Do na bagyo ay first child nga muuna sa paglutaw brethren. Aduna Reverend, og atong ipasabot mogamit tag Biblia nga gitawag The Message. Nausap kita niya na brethren. Kanang Biblia nga The Message, no? Doon nasab kang Brother, a Catholic Ecumenical Edition kinirib, basahon na to pagsusi sa Biblia nga dunay mulugar nga first. Dini ko mabasa Reverend sa John chapter 1 verse 1 nga nagisgot og first kiingon. The Word was first, naka-highlight read, no? The Word present to God, God present to the Word was God. Sa atong pinulungan, ang pulong mao ang una, ang pulong anaa sa Dios, ang Dios anaa sa pulong, ang pulong mao ang Dios. Busa mo ni ang atong giuna pagsusi Reverend nga dunay nagisgot og first, kun kinsa nang first mo tong gitawag og Word. Oh, nakita nato sa The Message, no? Sa English, klaro, og matinaw, the Word was first. Kinsa nang Word was first, brethren, kay naa naman nimo pabor ang Biblia, kinsa kana? Okay, Reb? Aron sa pagsusi, kung kinsa ka ng word nga giingog first o pulong naguna, mogamit na sa taglaing translation o version sa Biblia, kining Amplified Bible or Amplified Holy Bible. Ani ka pong kumubasa sa John chapter 1 verse 1, kinsay gipasabot anang word nga first o pulong nga naguna niya. John chapter 1 verse 1, in the beginning, before all time, was the Word. Naadayon ang tubag kinsa ng word Christ. And the Word was with God, and the Word was God Himself. Unya naadayon diha gibutang pod ni ining maong bersikulo ang Isaiah chapter 9 verse 6. Sa atong pinulungan Reverend, basahon na to sa sinugdan sa wala pa ang tanang panahon,
ana-ana ang pulong nga giansiran mao si Kristo ug ang pulong uban sa Dios ug ang pulong mao ang Dios sa iyang kaugalingon. Busa atong gisusi kung kinsa kadtong word nga first or pulong nga nag-una sa Amplified Bible Reverend mao di ay ang atong Ginoong Hesukristo. O giabayan og sitas bradron. Isaias Chapter 9 verse 6. bot ipasabot nga kining Isaias noy Bisayas mo ni siya ang relatibo nga pahayag sa John chapter 1 verse 1 nga gitawag og the word katong gisgutan nga ang atong Ginoong Kristo kay sa English bitaw diri og giklaro ang pahayag nining Amplified Bible. In the beginning, before all time, was the Word. Ang Word, mo na si Christ. Pero sa The Message nga Bible, sa atong gibasa ganina, kung atong balikan, the Word was first. Ato pa, first. Kanang Word nga first, dahil na siya, o nag-una, mauna ang nakapahayag lugar sa Isaias, noy Bisayas, nga relatibo. Nga mo na sila kauban. Kinsa manang naa sa Isaias, noy Bisayas, Bradeb, nga mauna ang first sumala sa nakapahayag sa Biblia. Mao na atong Ginoong Hesukristo rin. Magpakatao siya, mahimo siyang child. Atong pagabasahon sa kini nga Biblia, King James Version English, nga diin mo kini ang tagna ni Ginoong Hesukristo. Ug pagka maghisgot gani tagtagna, dili gyud abilidad sa Biblia nga kun magtagna ibutang ang ngalan. Ni ato pagabasahon dinhi nagaingon, for unto us a child is born, unto us a son is given, and the government shall be upon his shoulder, and his name shall be called Wonderful, Counselor, the Mighty God, the Everlasting Father, the Prince of Peace. Dayon sa Cebuano, ingon ini, kay alang kanato ang usa ka bata na tawo, alang kanato ang usa ka anak nga lalaki gihatag, og ang kagamhanan igatungtong sa iyang abaga, og ang iyang ngalan pagatawgon nga kahibulungan, magtatambag, ang makagagahom nga Dios, ang amahan nga walay katapusan, ang prinsipe sa pakigdait. Busa matinaw reverend sa gibasa ni Brad Deber atong gisusi tungod kay sa Amplified Bible gitapad man sa John chapter 1 verse 1 ang Isaiah chapter 9 verse 6. Unya ang John chapter 1 verse 1 sa Amplified giansiran man ang the message nga the word was first. Kinsa nang word nga gingog first mao man ang atong Ginoong Hesukristo. Sa ato pagitapan ang Isaiah ni Bisayas gibasa ni Brad Deber kana dayang word nga mao si Jesus Christ mao nang nahimong child didto sa Isaias. So kung balikan nato ang the message nga Bible, kung nato ni substitute reverend ang word nga mao si Christ, the word was first. Unya mao pud ang child. So ang word kung atong gamiton nga child, i-substitute na to, ato na dayang mabasa, that child was first, giansiran man si Kristo na. The word or child nga mao si Jesus Christ first. Kung balihon na, ang child was first, gingon nag first child nga sa Biblia, gihatag sa Amplified Bible, mao ang atong Ginoong Hesukristo. O di ba tinaw, Galang Boy Ortiga, nga ang doktrina sa PBCM ang atong Ginoong Kristo. Magahinumdum ko sa una reverend sa atong kakontra nga mao si Bindilio nga ebanghelista sa Sabadista, matud pa niya sa paggamit nato niini. May kunutang mo pato-pato. My God, mga kaigsuonan mo pato-pato. Buti pasabot may kunutang pahom-haom, dili man na pahom-haom. Haom gid na kay kun magsusitag kin sa first child, according sa Bible nga gigamit, mo lugar gyud nga ang first child mao si Ginoong Hesukristo. Okay, niingon man siya nga asa mabasa nga ang atong Ginoong Kristo First child. First child. Ibili na magpangutana ingon niya. O sa'yo may pangutana ni Bendelia. Mga los, o sa'yo, brother mga los, o sa'yo yung pangutana. Ang akong pangutana, kinsa maning second child. Kasabag ko nung mabasa na first child. Kasabag ko nung mabasa na first child. Kasabag ko nung mabasa na first child. O diya pagka nabasa na siya, maayo pahom-haom. Oh. Kay sa gikwintada na to, dili man god mo abot ta karon sa punto nga second child. May second child ba di ay pagsulti o wa mag-una ang first. Giun sa man na pagkwinta og second child. Busa ang second child, mauna siya ang puli sa first child. Nga sa giingon na namo, dili abilidad sa Biblia nga kung magtagna ibutang ang ngalan busa kana sa Espiritu Santo dapit na din sa katumanan sa mong tutudlo. Hain ang
tagna para sa second child, Brad Deber, nga sa dili pa lugar mo tunga ang second child nga mo puli, mag-una ang first child. Ato nang nabasa, si Ginoong Hesukristo mao ang first child. Niya, ato pagabasahon rin, ang tagna sa atong magtutudlo, Divine Master Tomas D. Eugenio Sr., nga siya ang second child. Pero sa ato nagikasulti ganiha, nga kung magisugot kitag tagna sa Biblia, dili gud abilidad sa Biblia, nga kung magtagna, ibutang ang ngalan. Niya atong pagabasahon dinhi sa Ecclesiastes 4 versikulo 15 sa kini nga Biblia nga gitawag King James Version, English lang nato pagabasahon, din ato ding hubaron sa Cebuano. Matud pa dinhi nagaingon, I considered all the living which walk under the sun, with the second child that shall stand up in his stead. Nga kung sa Cebuano, nakita ko ang tanang mga buhi nga nagalakaw ilalom sa adlaw, nga sila nakauban sa ikaduhang bata nga mitindog, puli kaniya sa iyang dapit. O nakita nato nga ang second child mao ni ang mapuli, mao nang among gikwenta o gipasabot sa katbang panamo o nakig-argumento si Mitchell Bendilio nga usa ka Seventh-day Adventist Church nga naa di siya nagpasakop. Nga matud pa niya, asa mabasa sa Biblia nga first child si Kristo. Kasabag ko nung mabasa na first child. Kasabag ko nung mabasa na first child. Nabasa na. Siya, nagmuto-muto ko noon maayo ko noon may Pato-pato. pato-pato. Ang problema man ron diya, guay among ikapato. Oh. Ha? My God, mga kaigsuonan mo pato-pato. Pag naana, di na namo na problema. Ha? Kay nakapamatuod kami. Nakaron, pinaanggi nini, kay natuman naman ang tagna, maong among gipahayag, nga walay lain man, mao ang atong Ginoong Jesucristo, mao ang puli. Gani para pamatud-an, adtuan nato ang sa 14:26 no, sa gitawag og ang pulong sa Dios badron. Okay, Rev. Basahon ako, Reverend, ang nakasulat sa Juan, Kapitulo 14, versikulo 26 sa Biblia, ang pulong sa Dios, ang giingon sa pagbayag. Apan kung makagikan na ako, pahayag ni sa atong Ginoong Hesukristo, ang magdadasig nga mao ang Espiritu Santo, mao ang ipadala sa Amahan, puli kanako. O di klaro na nga ang second child mao ni ang mupuli sa first child, og ang first child mao ang atong Ginoong Jesucristo, ang second child ang Espiritu Santo nga mo'y mupuli. Siyempre, tun ka ikaduhang bata, na may bata di ka makatudlo. Pero di po na magpabiling bata sama sa gitagna si Kristo sa Noy Bisay sa Isayas. Ni dako mo sa kini pong second child, mo dako po na sa pag-abot na sa tukma nga panon, atong giwaling katumanan Espiritu Santo. Dili katong nangawat sa pagwali-wali sa Espiritu Santo nga sila si Hermenius Macarayo, bradron, Yun. o si Danilo Nakwa. Basta maalaga sa Espiritu Santo, magsangyo sa ngalan sa Espiritu Santo. Sa katumanan, brother, Wala lain ang pagtulon sa PADM, kung Philippine Association Divine Master Holy Spirit Incorporated, kay kita lamang sa tanang tibok kalibot ang nagwali sa tinuod, kay kita lamang sa tanang tibok kalibot ang nagwali sa tinuod nga Espiritu Santo nga ating gibalita alang sa kaluwasan sa tao. Nagtukod sila og ilang kaugalingon nga pundok, sila rin nagtukan ini nga sila ay nagtukod sa pundok nga padim. Ang nasabutan dayon nga mahimong mga opisyalis kung Board of Trustees mo sila mosunod. Ang presidente si Hermenius Macarayo, ang Vice President si Jason Lopez, ang Secretary kining alaga si Danilo Nakwa, nya ang auditor si Arlen Macarayo, ang treasurer si Ali Linacwa, ang usa sa mga Board of Trustees si Estrella Pateron o ang lain nga trustee mo si Alejandro Badera. busa ingon niya nga naplasta sa Marso 6 mao ang pagkarehistro sa dito sa Securities and Exchange Commission ining pagtulunan nga PEDM. O karon, atong atuan ang first child nga mao nga atong Ginoong Jesucristo sa pag-anhin niya sa kalibutan. Sumala sa pahayag ni Apostol Pablo sa Hebranon Kapitulo 1, versikulo 1 ug 2. Palihog pagbasa, Brad Elmer. Yari, sa daghan og magkalaing-laing mga paagi ang Dios misulti kaniadto sa karaang kapanahunan ngadto sa atong mga ginikanan pinaagi sa mga propeta. Apan niining kaulay hiang mga adlaw siya misulti kanato pinaagig anak nga iyang gitudlo nga manununod sa tanang mga butang. Pinaagi kang kinsa usab gibuhat niya ang kalibutan. Kung mao, para makuha ni Igalang Boy Ortiga ang
thought nato nga isip example. Si Kristo ang first child. Sa unang panahon daw sa Hebranon 1:1 sa nakasulat, no? Sa sinugdan ang statement, sa daghan daw og nagkalain mga paagi. Ang Dios misulti kanato sa karaang kapanahon ngadto sa ato mga gidikanan pinaagi sa mga propeta. Ang Dios di ay Brother Elmer ni adto kung makigsulti siya diya sa mga tao, ipaagi niya og mga propeta. Ang propeta mo musulti. Pero sa bersikulo 2, sa pag-abot na ni Kristo sa kapanahonan, gitawag kini og ulahing mga adlaw. Pero niining kauli mga adlaw, siya misulti kanato pinagig anak nga gitudlo nga manununod sa tanang mga butang, pinagi kang kinsa usab gibuhat niya ang kalibutan. Sa to pa ang Dios nga amahan sa una sa mga ginikanan sa mga propeta, ang propeta may gisaligan sa pagpakigsulti sa mga tao. Pero sa ulahing mga adlaw sa pagkatao na ni Kristo, ang Dios nga kadtong amahan misulti na paagi na diha sa anak sumala sa nakasulat sa Biblia. Karon, pag-abot na sa atong Ginoong Hesukristo, kay dito man ta magbase kay ang mga tinun-an sa atong Ginoong Hesukristo magsulti pod sa pinaagi sa pagpanghuna-huna o sa panagiusa o magamit og kasulatan. Pero ang kasulatan katong pinasubay sa mga pamaagi sa atong Ginoong Hesukristo sumala sa Roma 15:4 ug 5. Karon ang atong basihan si Apostol Pablo nga maggamit di ay sila og kasulatan unya pinasubay sa panghuna-huna sa atong Ginoong Hesukristo. Karon pag-abot na ni Kristo sa ulay mga adlaw, iyang gitug-an nga kung wa siya magtug-an nga mamatay, di pud ang atong Ginoong Hesukristo mamatay oy og wa siya magtug-an. Kay si Kristo baya Dios na baday Dios mamatay. Pero kung iprograma niya ang kamatayon, di gyud ka balibaran. Kay sa Hebranon 1:1 og 2, siya baya gitudlo nga maupod ni siya ang nagbuhat sa kalibutan. Usa kay creator man sa Amplified Bible sa Genesis 1:26, naa naman ning tulo ang Aman, Anak ug ang Espiritu Santo. Pero hain ang prueba nga ang atong Ginoong Hesukristo gisulti niya ang iyang kamatayon, Brother. Arep ang prueba sa Mateo kapitulo 16 bersikulo 21 ngadto sa 23. Diin nagsulti si Ginoong Hesukristo nga mamatay siya. Matod pa dinhi sukad ni adtong panahona, gisugdan ni Hesus ang pagpahayag ngadto sa iyang mga tinun-an nga kinahanglan moadto siya sa Jerusalem ug mag-antos sa daghang mga pagsakit nga pagahimuon kaniya sa mga ansyano ug sa mga saserdote nga punuan ug sa mga eskreba ug pagapatyon siya ug sa ikatulo ka adlaw pagabanhawon siya. Ug gipinig siya ni Pedro ug gisugdan siya sa pagbadlong niya nga nag-ingon, "Pahilayo ka na Ginoo, dili gayud ka na mahitabo kanimo." Apan miliso siya ug miingon kang Pedro, "Pahawa diha Satanas, may usa ka babag ikaw alang kanako, kay ang imong gikabanaan dili ang mga butang sa Dios, kundili ang mga butang sa mga tao." O, nakita na to. Igalang Boy Ortiga. Sa gipakita, tungod kay pagsulti ni Kristo nga sa bersikulo 22, giklaro diha nga, matod pa sa mabasa, gipinig siya ni Pedro o gisugdan siya sa pagbadlong niya nga nag-ingon, "Pahilayo ka na Ginoo, dili gid ka na mahitabo kanimo." Kay nagtuo sila sa pagka-Dios ni Kristo, kumo Dios mahitabo bagod nga mamatay. Kaya namas bersikulo 21 sa kapitulo 16. So, iya mang gisulti sa atong Ginoong Hesukristo nga sukad ni adtong panahon na gisugdan ni Hesus lugar ang pagpahayag ngadto sa iyang mga tinun-an nga pagasakiton siya sa mga eskriba ug sa mga saserdote og pagapatyon siya, pero sa ikatulog adlaw mabanhaw lugar siya sumala ni pahayaga. Gisabot ni Apostol Pedro nga dili ka na mahitabo kanimo Ginoo, pero tud kay ang atong Ginoong Hesukristo dili man kababagan, mao nga sa bersikulo 23 giingnan siya sa atong Ginoong Hesukristo nga, "Pahawa diya Satanas, ikaw mo'y usa ka babag alang kanako." Mahimong Satanas niya ang mubabag sa katuyon sa atong Ginoong Hesukristo nga iya di ang sagubangon nga musangko siya kamatayon. Makahibalo bagod ta nga mo na
Busa dili ta mo ahid igalang Boy Ortiga. Ingon usab niya na sa panon kang master na siya gisulti. Pero nakuha lang sa tag-sample ni ining kapanahonan sa atong Ginoong Kristo. Gani, unsa pa ang payag? Sadya nga namatay ang atong Ginoong Kristo, sadyang nakumpleto na, gingon gani niya, mauna to ang pagkatapos sa mga programa nga iyang sa gubangon. Hain ang priba ni Brad Elmer Sumala sa nakasulat sa Biblia. Niya ang pruiba rin, mabasa na to sa Juan Kapitulo 19, versikulo 28, paingon sa 30. 28, tapos nini, sa nahibaluan ni Jesus nga ang tanan na hingpit na, siya miingon, sa pagtuman sa kasulatan, giuhaw ako, ug sa duol dihay usa ka panaksan nga puno sa suka, ug ilang gibutang sa isupo, ang usa ka ispungha nga natuhop sa suka, ug kini ilang gitunol sa iyang baba. Sa nakainom na si Jesus sa suka, siya miingon, tapos na, ug siya dinuko ang ulo, mitugyan sa iyang espiritu. O, nakita na to. Pagkainom sa atong Ginoong Kristo, sa gipainom siya kay naging human ang atong Ginoong Kristo, giuhaw ako. Sa ito pagbinuangan din siya sa mga wala magtuo. Instead nga tubig ang ipainom, suka naman. Ha? Suka ang giinom. Sa nakainom na si Jesus sa suka, siya miingon, tapos na. Og siya dinuko ang ulo mitugyan sa iyang espiritu. Musa, iya pong gitugaan nga natapos na ang iyang alantuson kay o sa pamayang antuson o gipatay siya, mao naman na ang last. Pero samtang wa pa matapos nga kamulo pa siya nga isangko sa pagtugyan sa iyang espiritu, iyan ang gisaysay kung unsa ang iyang dangatan o kung mamatay siya, kapila siya maadto sa iyang kamatayon dito sa yuta. Gitudlo ba, bradron, kung pila ang kwintada sa iyang pagkamatay dayon sa pagkabanhaw, bradron? Gitudlo, Reverend, og ang priba, aron mabalo na itong pila ka adlaw siya, sa dihang mamatay siya, pila ka adlaw siyang mawala. Niya, mabasa na to sa Biblia. Dinis Mateo, Kapitulo 12, versikulo 40, ang akong pagbasahon rin, gingon. Kay maingon nga si Jonas didto sa tiyan sa dakong isda sulod sa 3 ka adlaw ug 3 ka gabii, maingon man usab ang anak sa tao adto sa kinapusuran sa yuta sulod sa 3 ka adlaw ug 3 ka gabii. Busa gihatag ang sukod reverend sa dihang ang atong Ginoong Kristo nahingpit na ang kasulatan sa pagtugyan sa iyang kinabuhi ngadto sa kamatayon. 3 ka gabi lang og 3 ka adlaw adto daw siya sa kinapusuran sa yuta. Oh, nakita na to. Pero tungod kay pagka Dios nga hisgutan ang lawas, lahi sa dili Dios, bradron. Tinod. Niya sa kasaysayan dinhi nga basta gitawag og dili Dios. Ang dili Dios mabaho man na ang iyang lawas. Ay nang puriba nga dunay nagpaka-Dios nga mga katawhan nga ilang itudlo nga muna ang tingog sa Dios, pero sadyang namatay, nabaho siya. Hay ng prueba, Brother. Ni Areb, ang prueba atong pagabasahon dinhi sa Buhat Kapitulo 12 bersikulo 20 ngadto sa 23 ingon niini ang nakapahayag, og nahitabo nga si Herodes nasilag pag-ayo batok sa mga taga Tero ug sa mga taga Sidon, apan kini sila nangadto kaniya sa tingob, ug tapos nila madani si Blasto ang tigtagad sa lawak higdaanan sa hari, sila nangamuyo nga makigdait sa hari, sanglit ang gisaligan sa ilang kayutaan alang sa pagkaon mauman ang kayutaan sa hari. Ug sa adlaw nga gitagal, si Herodes misulob sa iyang harianong bisti, milingkod sa iyang trono ug mihatag kanilag usa ka pakigpulong. So nakigpulong na si Herodes, ug naninggit ang mga tawo nga nag-ingon, kana tingog sa usa ka Dios, dili sa tao. Sa may nahitabo ni Herodes. Nas 23. Ug diha-diha, gihampak siya sa usa ka manulunda sa Ginoo, tungod kay wala niya ihatag ang pagdalayig ngadto sa Dios, ug gikaon siya sa mga ulod ug namatay. Oh, pagkagisgutan nga gikaon ang iyang lawas sa ulod, pagkanon gani na, ang iyang lawas na baho. Ha? Muna ang sistema sa lawas, nga nagtudlo-tudlo ang mga tao nga sumusunod ni Herodes nga mo na tingog sa Dios pagkamatay, wala magsilbi, wala timaylahan sa iyang lawas. Pero sa atong Ginoong Hesukristo, brethren, kay nganong nikuha tag example sa first time nga mao ang atong Ginoong Hesukristo, tungod kay ingon usab niya na ang gidangatan, brethren, katumbas sa second child nga mga Espiritu Santo,
diya sa magtutudlo nga kini ang wala masabti ni Boy Ortiga kay nagbuhat-buhat man siyang istorya sa pagpanabot nga iya-iya dili pinasubay ni Master. Tinuod ka na, Reverend. Og niya atong susihon ang lawas atong Ginoong Kristo human nga nidangat sa kamatayon tulo ka adlaw tulo ka gabi. Sama ba kang Herodes Boy Ortiga nga nadugta og nabaho? Niya basahon nato sa Biblia. Kining Biblia Reverend basahon ko, gamiton ko ang buhing pulong. Ari ko mo basa sa Buhat kapitulo 2 bersikulo 27 ang giingon dinhi nga atong mabasa. Dili mo biyaan ang akong kalag didto sa Hades. Ni tugutan mo nga madugta ang lawas sa imong balaang anak. So kini siya nga pagpahayag address kini sa atong Ginoong Hesukristo nga dili daw biyaan ang iyang kalag dito sa Hades. Kining Hades mao ra maning Sheol, usa ka Grigo nga pinulungan nga katumbas sa Hebreo Sheol nga ang but ipasabot lubnganan dili daw madugta ang lawas sa balaang anak ang ipasabot mga atong Ginoong Hesukristo. Oh, di nakita nato nga dunay kalainan. 3 days and 3 nights ang atong Ginoong Kristo dito sa yuta niya nabanhaw din siya. Kung nagisgot si Boy Ortiga nga ang atong magtutulo kay ni pahulay man unya mangitag lawas, tanawara nagdiag-diag ka, dili ingon niya na ang gisulti ni Master nga papangitaon taglawas. Pero lain na pud nga lawas ato sang gikwaan og example ang atong Ginoong Kristo. Ang atong Ginoong Kristo kano pud siya nga namatay. Ang iyang term nga gigamit sa nakasulat sa Biblia gitawag og mupahawa. Ang sakang Master sumala sa kasaysayan, mulakaw siya. Na wa may mulakaw ug wa mupahawa. Wa may mupahawa ug wa mulakaw. Magkalahi ang term nga gigamit pero ang thought maura mo na gingon sa English nga synonyms, different words but the same in meaning. Na karon hain ang prueba nga ang atong Ginoong Kristo mopawa og kini naghisgot og kamatayon, Brad Elmer. Dili mabasa rin sa Lucas kapitulo 22 bersikulo 22. Sapagkat tinuod ang anak sa tao mupahawa sumala sa gimbutan apan alaot gayud kadtong tawhana nga mao ang magabudhi kaniya. O nakita nato nga pag-ingon nga alaot gid katong tao nga magabudhi kaniya, katong tawhana nga magabudhi kaniya. Pag-ingon ni Kristo sa pagkatiud ang anak sa tao mupawa sumala sa gibutan, pagpawa niya kay adunay magbudhi kaniya kaysa may nagbudhi. Di ba si Judas o siya gisangkuan? Di ba namatay? Busa ang pagpahawa sa atong Ginoong Kristo mao kana ang gisgutan nga kamatayon. Pero sa pagkamatay niya, ang iyang lawas wala mo agis pagkadunot. Busa kon katong gisgutan sa Hebranon uno-uno nga yatong panahon na sa panahon sa mga ginikanan nga ang Dios makigsulti sa mga tao pero pinaaging mga propeta pero sa ulang maadlaw siya makigsulti sa tao gipaagig anak tungod kay ang amahan naa na sa sulod sa atong Ginoong Hesukristo og ang atong Ginoong Hesukristo may kaugalingon pong espiritu. Ayan ang prueba, Brad Deber, sumala sa Biblia. Niya ang prueba rin atong pagkabasahon sa Lucas kapitulo 23 bersikulo 46 ingon niining nakapahayag diin si Ginoong Hesukristo may iyang kaugalingong espiritu. Matud pa dinhi unya si Hesus mituwaw sa makusog nga tingog nga nag-ingon, Amahan, nganha sa imong mga kamot itugyan ko ang akong espiritu. Oh, nakita nato nga doon na di siya espiritu. Pero iyang kaugantong espiritu pero ang amahan nakasulod gid siya ang lawas, Brad Deber. Kay para pagpakigsulti sa mga tao sa una ipaagi man sa Dios nga mao siya sa propeta pero sa ulang manlaw ipaagi niyang anak tungod kay ang amahan naman sa sulod sa iyang anak. Ang prueba, Brad Deber? Niya ang prueba rin atong pagkabasahon sa Juan kapitulo 14 bersikulo 10. Wala ka ba di ay magtuo nga ako anaa sa amahan ug nga ang amahan ania kanako? Matud pa ni Ginoong Hesukristo. Ang mga pulo nga akong gisulti kaninyo wala ko isulti kini sa kinaugalingon kong pagbulutan. Hinunua ang amahan nga nagapuyo sa sulod nako siya mao ang nagahimo sa iyang mga buhat. Oh, di sa ato pa nakigsulti na ang Dios pinagig anak sa ulang mga adlaw kadto si Uba kay nakasulod siya sa iyang anak. Mo nang bot ipasabot sa atong gikuag punto. Nakaron pag-abot sa anak, ang anak permanente na dili gina mapulihan, magkinaunsa man sa iyang dapit sa pagkaanak nga Hesukristo. Hay nang prueba, Brad Ron. Kadi ang prueba Reverend basahon ako sa Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church dinhi sa Hebrewanon kapitulo 13 bersikulo 8 mo ni atong mabasa.
Si Hesukristo mao sa gihapon, kagahapon ug karon ug hangtod sa kahangturan. Wa gi mabasa nga ang mga tinun-an sa dihang namatay si Kristo, nautron ng lawas, Oh. nga nisulod na didtong Espiritu ni Kristo, nagpabili ng ilang pagila, nga taliwala si Kristo namatay, mao ra gyapon ang kagahapon ug karon ug hangtod sa kahangturan. Og maoray gapon ang ilang gibarugan badron nga gitukod ni Kristong pagtulunan. Iglesia ni Kristo sa Mateo 16:18 og sa Roma 16:16. Oh. Mo kana higalang Boy Ortiga di kay imuming paadtuon og lain na pud nga lawas na unsa naman to ngalan dito. Mao nang imong gisudlan, matakdan mi diha sa imong sinabtan. Tanawa. Mao may imong tuyo nga papaintrahon mi sa imong nasabtan na magkinaplo na mi atong upat ka naglingkod sa upat ka eskina. Ang ikalima ang bato nga puti. Unya ang katong bato sa pamag-ang og ang gitawag og dakong bato og ang lima ka mga mata nga nasa bato. 7 man na kabuk mga mata naman nasa Zacarias 3:9. Unya ang gitawag og ang buhing bato si Kristo mangyapon na. Tan-awa nga imong giupat. Di upat na hinon kabuk Hesukristo. Jesus og intra mi anang imong pagtulunan nga nibiya ka sa PBC, maapil mi nimo pagka-pobre sa pobre kon manabot. Namo na nga, pag-abot sa atong Ginoong Hesukristo, sa tanang dapit, siya gyud si Kristo ang giwali. Ulahi ba ang apostol si Pablo? Dugay na ba nga namatay ang atong Ginoong Hesukristo pagka-membro? Tuan na ba si apostol Kristo? Kay kanang apostol Kristo, bradron, mabasa mo na sa Hebrehanon nga ang atong Ginoong Hesukristo gitawag pod og apostol. Kasi may sila nga matay kada ganing pag-ingon ninyo apostol bisag dili na apostol na di apostol nga Kristo og ang wala makahibalo di wala gyud makahibalo pero ang nakahibalo makahibalo na Mabasa na ito, Reverend, sa Hebreanon Kapitulo 3, versikulo 1. nga nagisgot mo sa mga igsoon balaan nga mga mag-aambit sa langit nun nga pagtawag hinuktokin ninyo si Jesus ang apostol og labang sacerdote sa atong tinuhan. Sa ito pa, si Apostol Hesukristo, dugay ng tuwa sa langit pagkamimbro ni Apostol Pablo. Pero pagwali nila, nangita ba sila laing lawas? Samtang wala pa moabot ang Espiritu Santo sa atong panahon, bradron? Wala. Si Kristo ang ilang giwali. Hayan ang pruiba, Brad Elmer, sumala sa nakasulat sa Biblia. Di ang proverb sa ikaduhang Korinto kapitulo 10 bersikulo 13 paingon sa 14. Apan kami dili magpasigarbo lapas sa sukod, kundili sumala sa sukod sa gilayon nga gibahin kanamo sa Dios. Ingon nga sukod nga nagaabot diha kaninyo. Kay kami wala maglapas sa among sukod nga daw wala kami ipaabot diha kaninyo. Kay kami mao ang unang nagpakaabot diha kaninyo dala ang maayong balita mahitungod kang Kristo. Nakita nato nga ang ilang balita sukod dili para sa pagbalita sa Espiritu Santo. Igalang Boy Ortiga, dili pagwali sa sukod sa wali ngayon ba? O dili sukod nga dili nila napasod sa atong Ginoong Hesukristo. Mao nga sa Kolosas 1:27 ngadto 28 makita nato nga si Kristo siya ang giwali sa tanang dapit ang atong Ginoong Hesukristo. Sumala sa Biblia. Para katong mamembro ilang mahatod o maapatumang diha ang mga tao sa kang Kristo. Solamente dili si Jehova, dili ang Espiritu Santo. Unya, nagmintin ni sila, Reverend, nga nagwali sila sa ngalan ni Kristo sa tanang tao, sa tanang dapit, nagmintin nga naa sila sa iglesia. Wala nga, napunta na sa laing pangalan sama aning gidahom karon sa uban, nga si Master nawala na, napunta na nga tos padim, usa ka na kong sayo. Unya, dayon, mo bitaw, brethren, nga dunay second child. Tungod kay, ang second child, puli, mauman na ang Espiritu Santo, puli sa kang Kristo. Tungod kay ang wali nga Kristo, brethren, mawala pa busa pag. Abot nga mawala, kung mutunga na, Espiritu Santo na ang puli. Hayan ang prueba nga mawala ang wali nga Hesukristo. Ani ang prueba, Reverend, basahon ako sa Biblia, nga gitawag Mayong Balita, Biblia, Catholic Edition, hiligay nun sa pagprueba, kay di man makapuli, o dili taga kinutuban ang wali, mahitungod kang Kristo. Basahon ako dinis unang Korinto, Kapitulo 13, versikulo 9 o 10. Ingon niya ang nakasulat. Kay ang aton ihibalo kag ang pagwali sang pulong sang Dios nga ginbugay sa aton indi pa himpit. Pero kung ang himpit mag-abot, ang di himpit
magataliwan. Sa ato pa ning pinulungan, matud pa ni Pablo, do na kuno sila kahibalo, o do na kuno sila pagwali sa pulong daw sa Dios nga gihatag daw kanila, kanang bugay hatag man na, pero matud pa ni Pablo, dili pa daw hingpit. Unya na po'y gisgutan nga hingpit nga moabot, unya katong dili hingpit kuno, magataliwan or mawala. So siho na to, hain gipahinungod ni Pablo kining iyang pag-ingon sa pagwali sa pulong sang Dios nga mawala kay dili pa maong kahingpitan, pulihan sa hingpit. Dinig apong dabirin basahon ako sa Biblia nga gitawag Maayong Balita Biblia Catholic Edition hiligay nun, ari ko mobasa sa Roma Kapitulo 10 bersikulo 17 ang giingon. Gani ang pagtuo nagagikan sa pagpamati sang pulong sang Dios, kag ang pulong sang Dios mo ning ilang giwali pero dili hingpit ug mawala, nagaabot paagi sa pagwali na hanungod kay Kristo. Busa mo na katarungan, Higalang Boy Ortiga, nga nung niabot ang second child, di natuman. Pagkatuman, mo nang giwali sa PBCM, nga pagwali na sa Espiritu Santo. Kaya ang puli diha, kung mawala, mo man ang Espiritu Santo. Sa gibasa na nato, kaganin na sa unahan, kining Juan 14:26, nga gitawag nga Biblia, ang pulong sa Dios. Matinaw, nga ang pulong sa Dios nga Biblia, ang puli diha, mao ang Espiritu Santo. Mismo, ang atong Ginoong Jesucristo nga mulugar nga first child reverend mo namulong nga siya pulihan sa Espiritu Santo. Makita na to ang highlight. Ang magdadasig nga mao ang Espiritu Santo nga ipadala sa aman. Puli ka nako, matod pa sa atong Ginoong Jesucristo. Pag-abot na nga doon na katumanan, iwali na ang balita sa Espiritu Santo sumala sa tagna. Nga may mga taong magwali sa Espiritu Santo, hain ang tagna nato, Brad Elmer, sumala sa Biblia. Nyarip ang prueba mabasa nato sa unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 12. O kanila gipadayag nga dili sa ilang kaugalingon kundili kaninyo na nag-alagad sila diya sa mga butang nga karon gikapahibalo na kaninyo. Pinaagi sa mga tao nga nagawali sa maayong balita, pinaagi sa Espiritu Santo nga pinadala gikan sa langit, mga butang nga niini ang mga manlunda nangandoy sa pagsudong. Busa pagkatuman na sa tagna, mga taong nagwali sa Espiritu Santo, ang mga ministro sa PBCM, dili katong padim kay nagwali-wali sila sa Espiritu Santo, nangawat na sila, gikan na sila sa PBCM. O katong idugang reverend nga kining tagna pag matuman na dili kay tumanon pa pag-usab. Kay natuman naman sa PBCM, wala nay dapit ulo na ang padim nga mugamit nining tagnaa. Muna kung mugamit sila atong Ginoong reverend, nangawat mo sa sistema kay dili kamoy katumanan nini. Kaya ang katumanan mao ang mga ministro sa pagtulunan sa PBCM. Busa, Higalang Boy Ortiga, kay naan naman ta sa punto sa second child o Espiritu Santo nga puli sa atong Ginoong Jesucristo. Sa sunod, atong tunan. Unsay gisulti sa Espiritu Santo kang master. O unsay gisulti sa dagatan siyang lawas. Mangita pa bataglain. Aron mo adto tas pundok nila ni Hermenes Macarayo. Ni sa imong pundok nga gipasakupan, Higalang Boy Ortiga. Tuod kay miabot naman ang oras, among gipanghinaot, nga taliwala nini, nalamdagan ka mo sa pagtukas na sa kamaturan diri sa baruganan sa mga ministro sa PBCM nga gituluan ni Master sa pagpamatod. Nakasulat, pinasikat sa Biblia, o sa mga referensya nga dili kasupak sa Biblia. O sa ngalan na lamang sa magtutulo, Divine Master Tomas D. Inyo Sr., kini ang inyong alaga, Ebanghilista, Chief Minister Reverend Charlie Eugenio, o sa ngalan sa kauban nga mga Ebanghilista. O kiniusab si Ebanghilista Brother Elmer Picolados. Kiniusab inyong igsuon, Ebanghilista Brother Dibs Rizaba. O kiniusab ang inyong igsuon, Ebanghilista Brother Juan Ronilo Mangalos, kami mingon hangtod sa sunod higayon sa samang takna ug samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.